Gipanganlan na ni Presumptive President Bongbong Marcos si Presumptive VP Sara Duterte nga mahimong DepEd Secretary ubos sa iyang administrasyon. Ang maong anunsyo gikalipay sab sa pipila ka mga magtutudlo sa Davao City sanglit. Nakita sumala nila ang paghatag og importansya kanila sa mayor. Nagpadayag na sab ang mayor nga andam kini sa pagdawat sa maong posisyon sa gabinete sa Marcos administration. Ani ang report. Sa nagpabilin nga 31.1 million plus votes as of karong adlawa, May 13, proklamasyon na lang ang ginapaabot aron nga madeklara na isip ika-17 nga presidente sa nasod si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ug bisan sa July 1, 2022 pa kini opisyal nga mulingkod sa pwesto, ang pangutana sa kadaghanan karon unsa ba ang sunod sa panggobyerno? Busa usa sa ginaatangan ang mga mamahimong miyembro sa gabinete ubos sa administrasyon ni Marcos. Sa iyang press statement, gikumpirma ni Marcos nga ilahan na nga ginaisgutan ang pag-appoint sa gikinahanglang mga tao sa pagpadagan sa gobyerno. Competence ug ang kaandam nga moserbisyo sumala pa ang ginatanaw nila nga kalidad sa opisyal nga hatagan og pwesto, bisan pa man og dili kini kaalyado sa Uniteam. Gianunsyo sab ni Marcos ang plano ni ini nga i-appoint isip secretary sa Department of Education ang nagpabilin sab nga nanguna karon sa partial tally sa butuhan pagka vice presidente ug ang katandem ni ini nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Sabi niya kaya niya, tinanong ko sa kanya kung kaya niya yung trabaho dahil mahirap ang trabaho ng Secretary of Education. Pero nag-agree naman siya. Ang grade 6 teacher sa Maa Elementary School nga si Joy Nino Montero nalipay sa posisyon nga planong ihatag kang Presumptive VP Sara Duterte. Pagkadungog na ko atong gi-announce ni BBM, murag feeling na ko nga proud kay ko nga isa po ngalan na sa ako ang Section Duterte sa grade 6. Proud kay ko nga siya kung baga ang mahimo nga bagong secretary sa DepEd. Nagtuusab ang magtutudlong si Jonathan Caminade, deserving si Presumptive Vice President Sara nga mahimong DepEd Secretary. Nalipay mi kay tungod, we all know for a fact na si Mayor Inday Sara na siya'y gwapo og ligong advokasya para sa mga teachers o para sa mga kabataan, ilabi ng ang iyahang lola usa ka magtutudlo. Nanginautsab ang mga magtutudlo nga mahimong tulay ang liderato ni incoming Vice President Sara Duterte sa Departamento sa Edukasyon aron nga matubag ang dugay na sab nilang hangyo nga mas madugangan pa ang ilahang sweldo. Ilabi pa nga hangtod karon doon naghihapoy mga magtutudlo nga gakuot sa sarili nilang mga bulsa aron nga matubag ang panginahanglan sa ilang mga classrooms pati na sa ilang mga estudyante. Personal sab mismo nga nagatambong kaniadto ang mayor sa aktibidad nga ginapahigayon sa syudad subay sa pagsaulog sa World Teachers Day nga ginapahigayon sa Davao City National High School. Diin siya pa mismo ang nag-host sa programa. Ay, ano, shopping na may kinahanglan nimo. Sana oil. Sana oil. China oil. 2 million, chaman. Go, pag-retire din mo sa'yo kung sumili. Sana may kinahanglan nimo. Again, 1,000 each kayo. Yung sa mag-volunteer. Wow! So, sa ka-virtual caravan sa Metro Manila niya itong Enero ning tuiga. Una na nga gibutyag ni Mayor Sara nga plano niyang gamiton ang posisyon pagka vice presidente sa nasod aron nga istoryahon ang Senado ug Kongreso nga himuong mandatory ang military service sa tanang kabatan-unan pag-abot nila og 18 anyos. Male and female mandatory in our country. Nakikita po natin ito sa ibang bansa, sa South Korea, sa Israel, nakikita po natin yan doon sa kanila. Hindi po ROTC lang na isang subject o isang weekend o isang buwan sa isang taon. Dapat po lahat ng ating 18 years old, kapag pagtungtong mo ng 18 years old, you will be given a subsidy, you will be asked to serve our country. Sa iyang statement, nagpasalamat si Mayor Sara sa pagsalig nga gihatag kaniya ni Presumptive President Marcos nga pangunahan ang DepEd. Una pa man ang campaign period, nagpadayag na sumala pa siya sa iyang kaandam nga mahimong pinakaunang babaeng secretary sa Department of National Defense kon DND. Hinoon sa dagan sa sitwasyon karon, gatuo si Duterte nga posibleng gamiton ang posisyon niini sa DND aron nga gubaon ang Uniteam ug ang bagong administrasyon.
Busa iha na lamang tutukan ang pag-produce og skilled learners ug ang paghulma sa musunod nga henerasyon nga adunay paghigugma sa nasod nga mutabang sab sa pagmentenar sa kalinaw ug disiplina sa matag komunidad. Samtang nagpagawasab og statement si kasamtangang DepEd Secretary Leonor Briones, din iyang gipadayag ang iyang kaandam alang sa hapsay nga transition sa liderato sa DepEd. Nakatakda sab sumala pang i-turn over ni Briones ang Basic Education Plan 2030 o ang medium-term plan alang sa DepEd.